Naniniwala po tayo at ang administrasyon na ito na patuloy ang gobyerno sa pagtatrabaho, pagbibigay ng ayuda. Sa nakalabay nga adlaw, ato na isgutan din sa itong pagpanagumanuban ang record low net satisfaction rating ni Pangulong Bongbong Marcos nga from -3 ana karon may gala sa nisaka na siya nahimo ng 15 pero negative lagi nahimo na taas na nga number kaya at least katong November 2025 is -3 karon ni 15 na siya mga kaigsunan pero lagi negative. Unya kahibaw ka ilan ning nakita nato ang datos ni mga kaigsunan. Kahibaw baka nga ang Manila ug ang Mindanao maumao na may galag numero nga dissatisfied uwa matagbaw mga higala sa performance or lihok sa atong presidente. So dili sila makaingon karon nga they are asking the wrong people. Kay mo man ang mga higalay pasiatab ni Claire. Maybe they are asking the wrong people. Basig ang taga Mindanao ray gipangutana dili. Matod pa mga higala sa SWS gipakita nila may higala sa ilang datos of 1,500 ka mga respondent. Abigin ako gaturang 1-2. Karon may higala 1,500 na gani di ay. Gipili ni mga katropa gikan sa lain nga mga lugar so dili sila pwede moingon nga Mindanao ra. Gumikan kay even sa percentage karon mga igsoon ang dissatisfaction rating sa kini mga higalang taga Manila taga NCR asa lang siya nilamang-lamang karon sa Balance Luzon. Asa maning Balance Luzon apila ni ang Ilocos region of course mga higala. Iya maning mga kasangkayan. Bullseye. So dili sa makaingon may higala nga Mindanao kay ilang man ko ginapagawas karon nga mao lagi na. Kapag ang survey di mo pabor, dali raman kayo ingnon nga dili credible. Pero ang iyang gi-invoke diri iyang may galang gilitok diri ni Auntie Claire katong survey kuno sa Okta Research kung magayta kay bawog asa to dapit gikan. Di ba po dila ni ma-question mga igalang result nga naman kini nga survey firm once mga igalas kasasaya nila isip administrasyon karon niagi sa kini nga survey firm ni pabor may gala kang BBM. Although yes, statistics ni, mathematics ni, science ni Maygala, but somehow it reflects the will of the people, Maygala. Nga wag yun kauyon sa administrasyon. Basing mo ingon na sad, mayra ba ning mga dalonggan og mata ni matibag? Kana ba nag-inciting to sedition? Hindi man na-inciting to sedition. Number man na Maygala tong gisgutan. May magdiingon ko sa tao kapag gawas mo siyang balay, pagdamog sunda, pagwarawara mo diya, kana. Pero kung ingon ko mga higala nga ang numero nagsalamin mga igsoon sa sentimientos katawhan nga naman sa kadaghan mga higala sa korupsyon nga nahitabo sa atong nasod. Sa flood control scandal mga higala sa saad niya nga naipaprisong dakong isda. Mga kaigsuonan. Naa ba dakong isda nga napapriso? Niya magpalimot-limot na lang dahil magpabuang-buang na lang dayon mga higala. Matod pa ni Auntie Claire, sinasagad na ng Pangulo ang trabaho. Sinasagad, mao na inyong sagad. Basin kunugab ang napangutana, wa mahatagig ayuda. Ang pangutana nga nung ay wala nahatagag ayuda. Abe ko bag nang mumud-mud kayo ng ayuda. Kasi yun lang naman ang alam nyo, di ba? Tawa, paminawa na to si Auntie Claire. XFM Katropa. Marami pong mga survey firms Sige lusot. naglalabas ng kanilang mga resulta. Iba't ibang mga respondents ang kanilang nakakapanayam. Noong nakaraan lamang po, sa Boses ng Bayan ng Okta, lumalabas po na ang Pangulo, si Pangulong Marcos Jr., ay tinagurian o binanggit na highest rated among the top 4 officials in a nationwide survey. So, kung may mga pagkakaiba man sila sa mga numero, pagkakaiba-iba ng mga survey firms, naniniwala po tayo at ang administrasyon na ito na patuloy ang gobyerno sa pagtatrabaho, pagbibigay ng ayuda at tulong sa ating mga... Patuloy ang gobyerno sa pagtatrabaho. Unsay trabaho sa gobyerno? Pagbibigay ng ayuda. Yun lang? Di ba? Kana lang? Diyo mo laing malitok?
Nya basin ko nung kining mga gipangutan na wa kadawat og ayuda. Purbida ng utuka mga igala. Sige, go ahead Gab. Padayon. Ang gobyerno sa pagtatrabaho, pagbibigay ng ayuda at tulong sa ating mga mamamayan. Hindi po tumitigil ang Pangulo na maibsan ang anumang hirap na dinadanas ng ating mga mamamayan, especially dulot ng krisis sa Middle East. Anumang numero yan, tumaas, bumaba, patuloy ang Pangulo sa pagtatrabaho at pagbibigay ng good governance. Okay. Marami po mga XFM Katropa. Di na mo balik anak kay the number speaks for itself. May buntag ni mo diya dong Doms Dua from Barubo, Surigao del Sur, Minoron. Harold Garcia Ramirez, mayong buntag. Danny Barusa, Yoyo Cards Labortiao, mayong buntag din sa atong YouTube channel. Good morning to our 456 viewers karon. Mayong buntag ninyo. Tama na talas 9 ha. Lorenzo Balmore from Katiil, Davao Oriental, mayong buntag. Leonardo Abiera, Den of Thieves from Usamis City Engineers Office. Sani? Kay maskin og payag sa manok og landahan sa lubi, pangitaan og building permit. Ilanda ninyo na sa landahan. Tarantado na nga klase nga. Kulungan sa manok, pangitaan og bisag isa ra ka buok imong ikulong, pangitaan og building permit. Binuang. Kuyawa ko na inyong city engineers diya. Oh, sa tubag magtukod kog kuan nga mukulong kog isa ka buok manok diya. Binuang istorya ha. Oh, pabasahan nag building code. Jonas Iniego, mayong buntag, og kasabay ni Adri. Christopher Isgira, Jocelyn Tipon, may buntag. Good morning! Now, sumpay ni ini mga higala, matod bang anti-Claire, patuloy ang pagtrabaho sa gobyerno. Gani in other, or sumpay aning statement mga higala, sinasagad na ng Pangulo ang pagtatrabaho. Okay, sige, dawato na to mga higala, granting without conceding. But nga nun nga nung growing and you cannot just ignore numbers. Dili pwedeng mo lang wala man na no, wala na siya. You cannot just ignore surveys like this, may gala. Sila nga mind conditioning man ang survey. Kaysa pa mang mind ang i-condition nga di man na mga igala na mo presidente pa na sa BBM sa 2028 nga munaog na mangha na siya. Kang kaysa pa mang mind i-condition ina sa nang ipasangil ni Sara. Ipasangil na sa niya ng Duterte. Grabe naman po na. Siguro, ibalik ninyo na nga pangutana sa inyong kaugalingon. O say, asa ta nagkulang? Nganong ang tao, bisag mutambling pas BBM, mu jogging pas BBM, mu alsa na mga igalag, kanang 10 kilos nga bugas, no? Diba? Ibsin di acrobats. Kita na mo, may igala sa mga acrobatics kagihimo. Nga naman nga dili man gyud makuha-kuha may gala. Okay, you can redo the survey. Pero maorang gihapon mo gawas basig matingapay noon mo muubos og samot. So it delivers a message nga naay dissatisfaction ang katawan nga naman daghan mog saad sa inyong double standard nga pagtagad sa korupsyon. Di na ninyo malimod. Nga inyong gidutan karon Duterte, like for example, nagpadamo anang mga NPA nga naa may gala sa Senado, nasa Kongreso, nga way gikatabang sa ato may galang katilingban gawas pagdaot sa utok may galas kabataan. Manala lang tinyo, nga bisan Distrito 2 nga program, nga proyekto ipasangil ni Pulong, naklaro sa tao nga dili hustisya o dili accountability ang inyong gipangita. Kung dili bugtong pamulitika o gusto lang yun mo, by any means, matanggal si Sara Duterte. Nakita na sa mga Pilipino ang double standards. Kung impeachment ni BBM, tulo lang kaadlaw, pila lang may gala in taon, wa na kaginawa, patay diretso. Mga bobo! Pagkang Sara mga igsoon nga impeachment, grabe nga dragging nga nahitabo mga igsoon sa Committee on Justice. Naapas Madriaga, naapas Trillanes.
And himuon ninyo si Trillanes nga maoy hallmark sa pagpangita sa accountability nga kana siya mismo ang COA sa una gi-flag down na siya kay pati mga driver niya may gala, pati mga yaya niya siyang balay sweldado sa Senado during that time. You forget that? Nalimot mo ana? Sa 68 kabuk iyang tao sa Senado gisilduhan niya gamit mga igala ang operational expenses nga naa sa Senado. And you want us to believe nga credible ning tawhana? Nga mismo siyang opisina sa una, pati itong iya mga kauban nga mga ex-mutineers kadto mga sundalo may galang isukol sa gobyerno, sweldado ni Trililing. Come on. Hatagi mignindot nga moral ascendancy para mo tuom yan. Nakita man gud sa tao nga salida ning tanan. Nakita sa tao, nabasa sa tao ang script. No? Karon mga katropa na ada po sa Senado. Isumpay na ako ni Gab. Oh. Sa flood control mga katropa. Kisa may napapriso ninyo sa flood control. Kadtong mga regional director, kadtong mga regional work in town na sa mga regional offices. Sara Diskaya. Dili ninyo pwede kumbensyon ang mga Pilipino nga ang flood control anomaly is all about Diskaya, Bong Revilla, Jinggoy Estrada. Di ganin mo na pwedeng i-apel si Rodante Marcoleta dia kay lahi man kaso nga ilang gikuan dia kadtong donation kalabot sa eleksyon mo may ilang gipangugatan. How about other senators nga mahadlok ma-mention? Erwin Tulfo. How about them? How about Martin Romualdez? Igor mo ingon nga, di man gud sila mo cooperate, hindi na pwede. Nakita sa tao ang inyong double standards. Pagtanaw sa korupsyon karon, ni ay 18 ka mga 16 ka kaning Marines, 2 ka kaning sundalo, niingon ka deliver me. Gipaminaw bas Blue Ribbon? Wa. Kisa gipaminaw ninyo, si Madriaga nga kidnapper. Ang statement ni Gutesa o statement ni Saldico magtugma na, mag-confirm sa matag usa may gala. Gipaminaw ba nato? Gipaminaw ba mga igala sa atong gobyerno sa Senado? Wala, mga katropa. Oh. Pag-abot karon kang Madriaga, bahalag kidnapper. Unya, gusto mo ninyong kumbensyon nga this is all about accountability? Dili, pwede.